ang magtiayon kasado nagsabot nga magbulag og magpirmahay adto sa mayor o pare, okay ba sila? Pwede dili sala ang panapaw kung mangita og lain matag usa palihog ipatin-aw. Thank you much Brad Maasin Southern Leyte. Southern Leyte, no? Salamat kayo Sister Jo. Sa dihang kay numdum mo ang kanang gikasal, minaw tag maayo ani mga kaigsunan kay mayo nindot ni pangutana ha. Nga sila na magpirma-pirma hay dito. Di na yapil tong ko ano. Timan-an nato nga sa dihang giusa kita diha sa kaning kasala usa ni kasal nga matrimonyo or sacrament of matrimony diha sa simbahan. Timan-an nato nga wa ta mongadto nga kita-kita ra. Aduna gi at least usa kaparisan nga mo-witness, muluhod, tawag na og muluhod. Mo-witness mga kaigsunan aside from the priest, no, the minister nga maoy ministro o maoy nagpahigayon ini nga kining nagwitness usab mga kaigsunan ining maong kasal. So diha sa atong simbahan Katoliko kung kining gikasal ni Brother Joel diha Southern Leyte ug gikasal ni sa pari. Unya magsabot-sabot pod sila sa ilang kaugalingon nga magbuwag-buwag pod ila na ang kaugalingon. Ug dili kana iya sa Ginoo. Kay mao man ni gitawag og divorce. Why there is no such thing as divorce, no? Unless otherwise og adunay declaration coming from the church nga gitawag og declaration of annulment but not divorce. Ang divorce man gud aduna gyoy nakasal gyud sila nga walay nakasal sila during the time nga walay ground nga adunay nga wala mahinabo ang kasal. So man nga dili ma-divorce kay base man gina sa balaang kasulatan mga kaigsuonan. Diha sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 16, I hate divorce matud pa sa Ginoo. Nya simbahan inoon may mag-una-una og divorce? No, wala. Ang atong Ginoong Kristo giklaro og gitataw niya diha San Mateo kapitulo 19 bersikulo 6 ug San Marcos kapitulo 10 bersikulo 19 nga matud pa what therefore God has joined together let no man put it asunder. So dili mahimo ang tao. In fact sa kasaysayan mga kaigsunan usa ka hari nihanyo sa Santo Papa nga iyang buwagan i-divorce niya ang asawa aron makigminyo siya og lain na pod nga babae, no? Nga iya harapod nga sekretary mga kaigsunan. Apan wa mosugot ang simbahan og niingon ang simbahan non possumus contra veritatem sit pro veritate. Perting sukuha sa hari nga mao si King Henry VIII nga usa ka hari sa kini ang Britanya mga kaigsunan og nibuwag siya sa simbahan, gilutos niya ang simbahan. Og naghimo siya, nagtukod siya iyang kaugalingon nga simbahan gitawag og Anglican Church. So muna nga atong balikon in matters of dogma sa diha sa simbahan, faith and moral, ang simbahan igo ra gyud nagpahigayon ini mga kaigsunan ug mubarog siya, no? Mubarog ang simbahan bisan pagbiyaan siya sa mga katawhan. Ang atong Ginoong Kristo nangutana sa mga apostoles, wa man mo kasabot nining akong gihimo katong pagkuan ba niya nga kinsay katoy mukaon sa akong unod makabaton og kinabuhi naglibog sila unsa man mga kuan mi mga carnival mi kay mukaon mi kit-kit mi sa mga unod ningon ang atong Ginoong Kristo nang miya ang mga daghang mga katawhan tungod kay dili makadawat sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Ningon siya ngadto siyang mga apostoles, kamo mobiya ba usab kamo kanako? Ang mga apostoles bisag wa kasabot mga kaigsunan nagpabilin. Muna nga ang simbahan bisag biyaan mga kaigsunan for as long nga kini siya mo barog gyud sa mga pagtulon-an nga iya sa atong Ginoong Hesukristo. Dili mahimo, no, nga mo request ang usa ka tawo nya balibaran mangluo dayon mo usab dayon sa baruganan sa simbahan o dili kana mahimo mga kaigsunan. Kaya atong balikon unsay balaod, unsay proklamasyon sa simbahan kalabot na sa faith and moral gitawag nato og dogma mga kaigsunan kana
dili mahimo nga balion sa tao. So mao sab diha igsuon no, ang gihiusa diha sa kaminyoon labi na no kining the sacrament of matrimony, why usa gayon nini, unless atong balikon, unless otherwise the church declares it to be annulled. Kay ug moingon tag annulment mga kaigsunan, nagpasabot kana nga from the very beginning adunay walay kasal no nga nahimo, o walay gihimo nga pagbugkos sa talikala sa kaminyoon, bisan pag kapila to gikasal pero adunay mga ground for annulment mga kaigsunan, then the church declares it no, hatag siya og pagdeklara nga walay kasal nga nahimo. So mana nga nana ng declaration of annulment, ipasa na dito sa PSA or NSO sa una mga kaigsunan aron mabalik no, balik ang imong pagka-single dito, then at the time pwede na ka maminyog otro. Pero prior to that, minyo gani ka mga kaigsunan, pwede ka malutos no, pwede ka madakop kung adunay mukiha kanimo og bigamy or whatever no. So mana nga kini ni ang mo ni pamagi igsuon no nga kining dili magsabot-sabot nga mopirma lang dito nya gikuan sa mayor, kay lagi atong balikon kung kini kasal sa simbahan dili mahimo no, bisan gani ang Santo Papa dili makahimo sa pagbulag ni ini. Hangtod lagi atong balikon hangtod nga madeklarar og kanang annulment diha sa simbahan, pero mao na nga kinahanglan aduna kay ground for annulment. Okay, salamat kayo.